Apit sa 25 naman ron mahigala atong countdown dahil mga suking tigpaminaw. 25 kaadlaw na lang before ang June 30, maong pagkanaog na ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa Kapitolyo. Ato ni himuan mahigalag countdown kay bida. Magbantay ta kada adlaw mga suking tigpaminaw sa sunod na po niya kalambuan. Kay pizza 5 naman ron, no? Sakto ba? Okay? O pizza 5 na, sa to pa 25 na lang katulog. 25 kaadlaw na lang mga higala nga naa siya. Munaog na siya sa Kapitolyo sa June 30. Pero may protesta mga suking tigpaminaw, tagaanta ng pagtagad ron. Straight to the point. Ang Commission on Elections pinagi sa Electoral Adjudication Department ni sumo na ni Governor-elect Pam Bariccuatro, aron tubagon ang election protest nga giduso ni outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Yang giprotestaan mahigala kay gilimbungan sa nato bilabayng eleksyon. Ang kandidato nga iyang giinan nga huyo. Ang kandidato mahigala nga way capacity mga sukid tigpaminaw. Kinini ang pagisgot ka mahigalag mga mayor iyang giangkon atong atong pagkalunes, pagkamartes day, pagpatawag sa mga mayor. 50 ka mga mayor iya, o sarang kang Pam. Hindi na mahigala mga Durano nga ni-support niya. Sa ito pa, kumplito ka gwardya, kumplito ka og nakatutok, nakabantay, ngadto sa imong mga boto. Kumplito watchers, O magisgot ka may galag, capacity, naatanan ni mo, Governor Gwendolyn Garcia. Karon na pildi, na masangil mga higala taon sa kiniyang way capacity yang giinan nga huyo, iyang giinan mahigala nga kisa man ni miingon ang nuisance candidate. Sa tupawa gyud kapasidad. Pero karon may gipasinginlan mga higala pastilan. Ug unsa kataas mga higala, unsa ka mapahitason, unsa kataas lagi sa imong paglupad, mo'y pagkalugapak mga higala. Kinilain kining leksyon nga makuha sa matag usa, no, nga naagani ka sa taas, ayaw gyud pagpalabi sa imong gibati din ha. Labi pa og daog-daogan na ka sa mga tao nga sa ubos. Straight to the point. Pila man ka mga tao mahigalang way ikasukol ni Governor Gwendolyn Garcia, nga iya lang mahigalang ipangkiha, ipanghulga mga sukid tigpaminaw mo ni muna. Ato ni sagad pagtagad rubuntaga sa ato pamanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kana mga mayors nga gipatawag mga kagilan nagduko-duko lang in taon. Damura mga higalag mga kinini ang pet dogs. Murag mga labrador, kana mga buutan bitang iro labrador o kini mga golden retrievers in town. Nga kasabaan mahigala face the wall. Iyang gisukmatan mga sukid tigpaminaw. Or mingon tagwa masukmati, iyang gisultihan mahigala nga muna nga nipasaka siya mga higalag election protest. Ang mga mayor in town mahigala kung aton tan-awon nagubalik ron ilang mga naong murag kuwang gid sa pagtuo taon. Dili inana ba kadasig mga higala ba nga nag-uros-uros bitaw silang dughan nga kanang krusada ba? Wa gyud taon, mabasa man, maklaro man mahigalang facial expression, mabasa gyud dili mo ikapanghimakak. Muna ka ng tao mahigalang nga moingon okay ra ko, pero perting guula may buan ni mo na kay mo manifest na. O ka na mga tao sad nga kinini ang nisimpatiya nga nagpagulguol pero nagkatawa sa ilaw. Ang imong questionon ang electoral process, ang imong gi-question ang credibility sa Comelec. Nya kinsa may head sa Comelec? Kini Mas Garcia day. Parihang magapelido nimo ng head sa Comelec. Kini nahitabo nga eleksyon sa Sugbo mo pa ni hinuoy nakapalig-on sa credibility sa Comelec. Kay nabali pa inday ken medyo makaingon oy. Agoy na unsa man ning kalakiha. Kay ikaw may capacity, ikaw man mo incumbent, ikaw mo inay capacity, ikaw mo inaadi sa administration. Tanan nga power na animo. Unya karon kining usa nga imong ginaghuyo mo ay pasinginlan ron. Ika sa tao may gala nga wa makadawat mga sukid tigpaminaw o nagiingon balik-baliki imong kabatan-on na Gwen, Gobernador Gwen, balik-baliki, balik lang tao kuno be. Masig dili ka mosugot mapildig siyatom kani adto Dili ka mosugot mapildis batulata. Di man mahimo na baliki ang imong pagkabata nga dunay panahon nga daog ta, napoy panahon nga mapildi tayo na sports lang.
Ada ka kasuway napildi ka sa hula hoop o napildi ka sa Chinese garter o napildi ka jackstone. Ay kini mga kaigalaan, mubalik man bisa pangutan-on pa ni Mos Buike, nga ato mahigalang graduado sa psychology kini si Mikey o kini si Kwan. Ako mga friends nga mga graduate ini. Ato si Claire Macariola dito sa Baybay, City Leyte, bisa pangutan-on pa nimo. Di man kana mga psychologist bisa si Dr. Rene Obraday, pangutan-on nimo. Natural man ginang kwan sa kinabuhi ba. Mo na kana mga bata na mga duwa-duwa, mag parlor games ana. Muligid mo pildi di mahibo na inana. Ay kanang pagkabata pa ba mga higala ba? Ubalik mo na mo sa kinaiya nimo kanang tanawar gud. Di ka dakong tao na ka, ug wa lay mga interference nga unsa. Adto na mahigala mo balik giunsa ka pagpatubo. Giunsa ka pagpadako, Pero ako nagtuo katus ni pabling main tao man to mga sukit tig paminaw. Tingali og ambot na unsa man guin in town. Ato ni tagag pagtagad lumuntaga mahigala sa manuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Metropolitan Cebu Water District kon MCWD na nalipod sa gikwestiyon nga water rates og gipasalig og financial stability human ni tumaw ang kabalaka nga mabangkaruta ang maong water utility company. Straight to the point. Patayanan sa nato na, Pero bita-bita karon, niya na mahigala si Mayor Mayor-elect Nestor Archibal, pabantayan tana diha, o singo man si Governor-elect Pambari 4, kay kinini ang dunay dakong isyu diha mga sukid tig paminaw. Hinumdo mo nga naisgutan man ning MCWD indekin nga i-privatize, hinumdo mo. Padung na diha mga kaigalaan, nga kana na ang hisgutanan. Di man na mahimo nga hisgutanan kung way basis. Nahimo nang hisgutanan kay dunay basis ana mga sukid tig paminaw. Munay prangka-prangkang pagkaistorya, Pero karon atong bantayan mahigala nga di lang intal madayunan. Kay kini mga higala dunay negosyo manggod ni ang tubig mga kaigalaan nga gibaligya ngadto sa MCWD. Ang partner si Gwen Garcia sa Kapitolyo og ang Ayala at 25 per cubic meter. Mo na baligya nila ngadto sa MCWD. So ang MCWD mo na distribute sa ilang mga konsumidor og gibaligya sa MCWD og 28 per cubic meter. So at least nasa ginansa nga 3 pesos matag cubic meter. Which is natural ra na mga kaigalaan kay na may mga bantayan, na may mga swelduhanan, na mahigalay mga i-maintain nga mga na mga maintenance na mahigala sa operation. Na mo na nga natural ra na. Human giputol ni Governor Gwen mga higala kining maong kontrata, pagkaputol nibalik sila sud sa kontrata. Pagbalik pagsud sa kontrata gibaligya nagtay 65 per cubic meter ngadto sa MCWD. Straight to the point. Unsaon man na kadako bang kwarta? Mo kana nga pagbaligya na usaman ang MCWD di kadugo gyud. Kinsa may negosyante nga mo palit og 65 nya ing baligya og 28, Di lang kay ma-feel sa mga tao pero hinay-hinay may gikutkot ang financial status may gala sa MCWD anang kalakiha. Straight to the point. Uban pa mahigala mga panghitabo diha, Kung man kinsa may mga naka-commission ani, kinsa may mga nakakwarta ani. Ato ni hatagag pagtagad sa pad-uban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Ano man sad nga gi-cancel man tong Gwen, Ato barato gi-cancelar unya man gibaligya og mahal na. Ida ning istoryaha Straight to the point. Pagtagad dong buntaga mahigala sa pad-uban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Si Mayor-elect Nestor Archibal na balaka nga makapanunod o kakuwang sa pundo o posibleng budget deficit sa pag-asumir nan ini sa pagkamayor sa syudad karong maabot nga Hunyo 30. Straight to the point. Samtang sa mga balita dito sa kauluhan, si Senador Ronald Bato de la Rosa ni angkon nga gikan sa embuhatan ang draft resolution nga nagtinguha sa pagbasura sa impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Unya karon nga taon atong isgutan mga kagalaan kay kinini ang tiwason na totog hisgotong mga mayor nga didto mahigala pagka Martes, giimbitar mahigalang Gobernador Gwendolyn Garcia. Gapon na po dahil laing meeting nga iyang gipahigayon. Maulo yung kinahanglan kita mag-countdown yun anay kay kada adlaw na may mga manghitabo. Niadtong Martes ako sigurong tan-aw adto gipatawag to mga mayor lahi tong mga hisgutanan. Posibleng to siya mag hisgot daan nga mo to iyang announcement nga mo file sa protestas kubilik. Kay og
pagsulti niya mahigala nga mo file sa protesta 4,000 kuno nga mga precincts ang iyang gi-question. Kadto mga mayors in town nga naminaw mahigala mura og makita mas facial expression nimo nga di man inana ka kana batang kasibot kadasig nga kana bang dunay krusada ba nga o kumbati ta ba, ha? Pag-announce ta day nga kanang mo file ta protesta tungod kay dunay mga kuan na mura bag mo fight kita mga mayor nga pakpak yun pakpak, ha? Pero kanay mingaw mura mga mayor mahigalag nagduko-duko lang tong uban, ang uban mahigala nag-text-text. Wa ba ka to mag-text-text sa pikas lamisa no, nag-text na ira to sila day. Astilan mga higala, ha? Kay imong ipugos gyud nga do na toy tikas. Si Glenn Soco mismo nga imong vice gobernador, imong vice governor medyo di makompleto iyang pagtuog siguro. Kay moingon nga tikas tong eleksyonan delikado din yung pagkadaog ni Glenn Soco. Ato na agi katawa mahigalan. Straight to the Now point. atong balikan mahigalan ning atong mga hisgutanan karon. Unya kini ni ang atong mga kaigsunan nga naminaw atong padayonon ni gamay ni mahigalang protesta ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Kay ang Commission on Elections ra ba? Pinaagi sa Electoral Adjudication Department. Patubago na mahigala si Pamela Bariccuatro. Another ning kuan ba? Ipahando na lang ni abogado niya ni Pamela kay medyo mura ba tawag samok-samukon pag bitaw kasi mo pang gobyerno, lisod naman kay na. So padayon na si Pam og serbisyo unya ni June 30. Tuloy-tuloy lang ang pagserbisyo. Ipahando na lang ni lain mga higala nga team ang mo tubag inis Comelec para nga di na matandog ang padayon nga serbisyo kay kining si Gobernador Gwendolyn Garcia ni file pa magprotesta god mga kagilaan. Di pa gid siya makadawat. So kadtong naa sa iyang circle ang atong ikatambag sad mga kagilaan nga kamo mismo na hibaw man mo bisag kini mga mayors hibaw man na sila. Unsa gi aktual nga mga panghitabo, no? So si Gwen di pa makadawat. Tabangan lang sa siguro kay kanay gud mga higala na pa sa state of denial. So ang stages anak mahigala nga maluag-luag ba siya? Kay sunod anak makailag dili siya kadawat magpabilin anak sunod anak dunay anger dunay mga higalay matawag nato mga kaigalaan og bargaining ato abot nga ma-depress gyud siya anak kalakiha. Depression ang kuno na. Kunang dili pag unsa ba dili ingon niya unsa kini akong tambag dito sa US natural naman na dito. Inana nga magka-problema kadako magka-problemahan ni para niya kay naanad gug ka. Pila gug ka katuig nga naa diha. So 5 ka 3 consecutive terms siya nga gobernador. So pila man to katuig day siyam na congresswoman sa mga kagilaan for 6 years so 15 years na. Yang pagserbisyo. So iya pang pagka-gobernador duha ka termino. So 15 years pagka-gobernador plus 6 years pagka-congressman. 21 years, 5 ka na kadugayan. Saka ka na og kas Kapitolyo. Unya paghuman usa ka higayon ana, kalit lang ka nga nalugapak ba. Mo na pagmata niya, usa pagmata nako dili na akong gobernador, na natinuod gyud. Anang maanad ba ka ba nga buntag mag-ilis ka nya adto ka Kapitolyo, nya haod ka ikaw may ngilngig ka istanan, ha? Bisag asang hisgutanan mahigala, ngilngig ka. So kining mga taos ang palibot god. Kung kinsay makasulti lang ni Gwen ba? I know nga kining uban di man basta-basta makasulti god. Managana kag sulti ana. Kinsa kay iyang makasulti niya no nga makahinay-hinay bag istorya nga Gob Gwen kanang hinay-hinayan lang siguro dawat go. Kay masabot nimo niyang circle ba indekin maglisod magsulti niya. Kana lang imagine ha. Nasa circle of lawyers ana, team of lawyers. Unyo saon man nga maayo pa man sa abogado. O maghisgot ta mahigala og medical aspect maayo pa sa mga doktor. O maghisgot kag African swine fever, ASF,
maayo pa sa mga veterinarian. Kay mo ingon veterinarians, magbantay ta kay naa na nakasudang ASF, basic ni scientific ni, na laboratory mo na ni, ASF. Mingos goy na dele, kolera ra na. So na makasabot ta ba nga taon po no? Way makasulti na niya. Kisa may classmate ni Gwen ka. Kay mga classmate maka-or. Kay wa na gusto ni pabling lagi. Katugas ni pabling day usahay. Pulitandog adto mahigala medyo na may panahon gani adto nga iya pa mga tudi pangadto niya paminaon. So wa na may ko na kisa may makasulti ni Gwen taon nga makahunghong ba. Kada bang friend bitaw nga tinuod niya gov gining kay pasig masuko masuguday managanam sa kagod. Kay prangka-prangkang pagka-istorya ha. Kana lang daan nga inyong survey-survey gov Gwen bida. Kana survey-survey ninyo nga 95% imo ang kang PAM, 4% rakapin. Kaya doon naman ikatulong ni Dagan to gobernador mahigala doon po sa gamay porsyento taon. Layo pang eleksyon. Kada kaduol ng eleksyon na kaduol na 2% na nung kang PAM. Kisa may nagpatuo ni mo ana. Nituo ka na or unsa man? Purbida Ginoo ko. Ato analyze og maayo na unya. Pero si Winston mahigala nakadawat naman si Winston. Di siguro sa maminaw kay katubitong naitabo nga ang ombudsman ginya pagkanaugon sa may gala kay preventively suspended siya. Si PJ ko ditambag na niya nga naog na lang mayo manaog na lang siya. Udi ko siya manaog. So kisa may paminaw niya. Si Winston mahigala ni angko na gani ani. Di po paminawon. Kisa man kay iyang mapaminaw. Kaya lisubay ka na sa imong pagkatao bitaw usahay ka ng haod kay ka taasa kay ka sa imong kwan. May pod nga duna po mga tao maka kuan mo mapangutana po nimo ba unsa may tan-aw nimo ni Dayken na. Unsa tan-aw nimo ini ikaw Inday Maris sa may imong unahon ani. Makaanak ka ba? Nakay tao ba nga makonsulta kay kinis Gwen gud taon inig uli sa ila wa man lagi po lagi sa ibana day. So kini mga anak kisabay makahunghong niya bitaw nga kanamang heart to heart talk mga kaigalaan. Heart to heart nga istorya. Nga Gwen, tinuray lang, ato lang i-accept na kay Kuman. Hindi man ka mag-ihap tanaw mo imong ipon ang mayor. 50 ka mayor iya, di sa kadawat. Nganon kadawat man lagi si Raymond, di sa Cebu City. Nga mag-ihap ka, mayor may gidaganan. Ang number of barangay captain sa pitanan to ang Raymond. Pila may kang archibal na, upat na day. Akuan ka Deken, atong interview gapon upat ra kabuk mayor. Kapitan. So, wa magpasabot nga kung maunay number of leaders na animo, daog ka na. Kaya BOPK mahigala upat ra ba ko ila pero kung bati man sila. Ni daog. Wa may gubot ang Cebu City, okay man. So kinis Gwen medyo dunay kakulian eh. Now, kisay friend ni Gwen ba nga makasulti? Na may ka amigo bitaw nga may makaingon nimo amiga nga may makaingon nimo kay usay ko kana mismo kanis inyong igsuon usay di ka sulti sa mga igsuon kay doon na sa iyang kaugalingong kuansad usay maikog ka dadon ka sa kaikog dadon ka sa kuan kay kini pagsulti niya tubangan sa mga mayors dukudukol ta mga mayor pero kini mga mayor gud ni kay bawo gud sa may unsay aktual na hitabo sa field unsay aktual nga nahitabo sa ground kay bawo na sila mga mayor gud na o katong gisulting Gwen bisa pag iyang gipatapok mga mayor niya gipatapok ha. Pero sultihan ta mo, bisa pag mga tanod lang yung patapok, di makatuon niya. Manang si Winston, tawa, si Winston Garcia mismo iyang igsuon, abogado. Mo man isulting Winston, no? Ako, pag human sa eleksyon ko si Winston, may gila mo niya pamahayag, oh. Human naman nakahuman naman mo ani, kabasa naman mo ani, pero ako lang balikan gamay, ha? For emphasis. Ingon si Winston, no? Thank you to everyone who supported my sister Gwen in the recent elections. Sa Binasaya pa, daghang salamat sa tanan nga misuporta sa akong igsuon nga si Gwen atol sa bag-uhay lang nga piniliay. Every single effort you gave from your votes, your support, and your time was deeply felt and truly appreciated. Ay, nahinay lang daw, palita malibat dong. Sa Binasaya pa, ang matag paningkamot nga inyong gibuhat, gikan sa inyong mga buto, suporta og panahon among gibati og dako kayo among pasalamat. Matod pang Winston. Atong in English man ito Bisayon. Matod pa niya. As her brother, sa Bisaya pa isip iyang igsuon, I am proud of Gwen's years of dedicated public service,
and the lasting contributions she has made to the progress of Cebu. Matod pa niya, mas pasigurbuhon ko sa dedikado niyang mga tuig sa pagserbisyo sa publiko o sa mga dakong kontribusyon nga iyang nahatag alang sa kalambuan sa Sugbo. Matod pang Winston, though the outcome of this election was not what we hoped for. Matod pa niya mahigala. Bisan pa man dili mao ang resulta sa eleksyon nga among gilauman. Matod pang Winston, I know her passion for serving Cebu and its people remains as strong as ever. Matod pa niya, nasayod ko nga ang iyang tinguha o gugma sa pagserbisyo sa Sugbo o sa katawhan nagpabilin nga ligon. Matod pa niya, I look forward to seeing her continue to make a difference in new and meaningful ways. Sa Bisaya pa, nagpaabot ko sa pagtanaw sa iyang padayon nga kalambuan sa bag-o og makahuluganon nga mga pamaagi. Tanawa, kini nga paragraph insa. To our newly elected Governor Pam Baricuatro, congratulations. Matod pang Winston higala. So, nakadawat ko si Winston day. Winston, sa atong bag-ong napiling gobernadora, Pam Baricuatro, akong ipadayag ang akong pagtamod o pag-congratulate. Matod pa niya mahigala, congratulations. The people have spoken and you now carry with you a clear mandate to serve and fulfill your plans for our province. Matod pa niya mga higala, nagsulti na ang katawhan. Di man kana? The people have spoken. Nagsulti na ang katawhan. Nagsulti ng katawhan o dala na nimo karon ang tinaw nga mandato sa pagserbisyo o sa pagtuman sa imong mga plano alang sa atong lalawigan. Di man kana? The people have spoken. Sulti ng mga tao. As a fellow Cebuano, I pray for your success and for the continued progress of our beloved Cebu. Isip usa ka parihan nimo nga Cebuanon, isip usa ka kauban nga Cebuanon, nagampo ako alang sa imong kalampusan ug sa padayon nga kalambuan sa atong pinalanggang Sugbo. Kini may kuyaw nga statement na Winston day, balik-balik ka gamay dong be. Kana. Asa Cebu gamay, kana. To our newly elected Governor Pam Baricuatro, angko na si Winston day bago paghuman sa eleksyon angko na yun. Alang sa atong bag-o nga napili nga gobernador Pam Baricuatro, congratulations. Ang katawhan ni sulti na. And now you carry with you a clear mandate. Magkana? Klaro nga mandato. Magkana? Sumingon sa isip o as a fellow Cebuano, I pray for your success and for the continued progress of our beloved Cebu. Limang kana? Sa Binisaya pa isip usa ka kauban nga Cebuanon, nagampo ko sa imong kalampusan o sa pagpadayon nga kalambuan sa atong pinalangga nga lalawigan. Mato pa niya. Elections may come and go, but our shared love for Cebu unites us all. Kana, ikaw dong para palita malibat dong. Ang eleksyon moagi og mulabay apan ang atong hiniusa nga gugma alang sa Sugbo mo'y magpabilin nga naghiusa kanato. Mato pang Winston. Ingon siya, let us move forward together. Move forward na lagi. Let us move forward together with respect and hope for a better and brighter future for our province. Magpadayon ta nga managiusa uban ang respeto ug paglaom alang sa mas maayo ug mas hayag nga kaugmaon para sa atong lalawigan. Pagkanindot mga higala nga statement sa iyang igsuon nga si Winston Garcia. Paminaw ko sa duwa siguro sa una ba kanang batulata na si Winston daog na pagapildi Winston na pildi na okay pildi sa duwa na sa balik na gawin ini dua na daog lipay ini kapildi mo hilak ay mo hilak lang mo ligid. Ato lang ni agi katawa mga kaigalan pero porbida bitaw ako maka lingo-lingo kagyod mga sukin ti paminaw. Pero kining iyang
asa man tong iyang video atong tagapagtagad ning pamahaya kay ang mga mayor ba tanawar ko ng mga naong sa mga mayor town pagsulti niya mahigala bida mga mayor ay murag day usa murag kana nalapog dunggan ay sulti sa mo protesta sa mga kisado yung mayora nga sa Glinsoko to dito pero medyo murag kuwang sa pagtuos siguro sa Glinda kay apektado man sa iyang inon nga doon ay problema tong electoral process kini usa ka mayor kinsa man ning mayora day nanapong mas dunggan